Misaka ang mga dakop batok sa ginadiling drogas ubos sa pamunuan sa City Director sa Cebu City Police Office nga si Police Colonel Ernio Dalugdog. Mo kinang gipahibaw sa direktor atol siyang pag-guest sa 1-year anniversary sa Open Line News Media Forum sa My TV Cebu kaganiha. Gipahibaw ni Dalugdog nga gikan sa Oktubre 2021 hangtod sa Hunyo 2022. Nakatala ang CCPO og moabot sa 566 ka mga operasyon sa ginadiling drogas. Samtang gikan sa Oktubre 2022 hangtod na sa Hunyo 2023, nakatala ang CCPO og moabot sa 708 ka mga operasyon batok sa ginadiling drogas. Nining mga pizza, moabot sa 15.8 ka kilos sa ginadiling drogas ang nasakmit sa Oktubre 2021 hangtod na sa Hunyo 2022. Samtang nisaka kini sa 23.2 ka kilos sa Oktubre 2022 hangtod na sa Hunyo 2023. Ang maong pizza mausab ang paglingkod ni Dalugdog isip direktor sa CCPO. Usa sa nakitang rason niini sumala ni Dalugdog mo ang ilang pagpahigayon og simultaneous anti-criminality law enforcement operation kon sa Clio matag duha ka semana. Gawa sa pagsaka sa gidaghanon sa mga operasyon batok sa ginadling drogas ubos sa iyang pamunuan. Mapasigarbuhon usab kini nga may pahibaw nga mius-os ang mga krimen sa Dakbayan sud sa milabayng duha ka semana. Sa maabot 17 ka mga insidente sa kawat ug tulis sa Dakbayan, mikunhod kini ngadto sa 8 na lang ka mga insidente. Gawas niini, ubay-ubay na usab nga mga tulisan og kawatan ang nasikop sa kapulisan. Hilabi na sa mga nag-roving nga pulis sa barangay matag gabii. Usa sa hinungdan niini sumala ni Dalugdog mo ang ila karong paghingusog sa centralized beat patrolling system sa Kadalanan. Diin ang sagad sa deployment niini ana agyod mag-focus sa area sa Police Station 1, 2, 3, 4 ug 5. Ang maong mga police station mo ay nahimutang sa mga crime-prone area sa Dakbayan. Among focus ani katubi taw mga station or katong mga lugar nga murag daga na dito ang places o ano ba convergence na dito ang mga tao. So sakop ani Police Station 1, 2, 3, 4 and 5. Mao gid ni siya ang pinakasentro diri sa Cebu City na kusog gayo ang kaso sa shooting, robbery o kining theft. Ang atong ginahimo karon naa na siya from 8 AM to 8 PM. Visible jud ang atong mga kapulisan. Napatay 11 ka elevated post. Ang katong elevated post, mapansin ninyo diha sa mga strategic areas nga naay kuha na dito ang pulis. Kung wala man siya dito sa elevated post, kinahanglan pwede siya mobaba, mag-assist siya, mag-manage siya dito sa traffic. So, halimbawa, kanindir sa may GY, naay elevated post po diha mismo sa may intersection. So, visible ang atong pulis diha. Kung wala siya dito sa iyang elevated post, napod siya dito mag-assist sa traffic. Samtang gawa sa pagbatok sa kriminalidad, gibutyag ni Dalugdog nga magpadayon ang ilang pagpanglimpyo sa Kadalanan sa Dakbayan gikan sa basura ug vandalismo subay usab sa tinguha ni Cebu City Mayor Michael Rama nga mahimong Singapore-like ang Dakbayan. Gimanduan ni Dalugdog ang tanang hepe sa matag police station sa pagig-alayon sa mga opisyales sa barangay. Ubos silang area of responsibility aron pahigayon og sinimana nga pagpamintal sa Kadalanan nga adunay mga vandalismo. Kanunay na usab ang ilang pagpanakop sa mga kabatan-unang hilig maghugaw-hugaw sa Kadalanan sa Dakbayan. Pinaagi niini, mamintinar raw niya sa kapulisan ang kalimpyo sa Dakbayan. Every Thursday, bisag maggahin lang may mga duha ka oras nga magpintura sa mga kung asa tong mga kalye nga naay makita nato nga mga vandalism o niya amo pong ginainganyo ang mga business establishment owner na kung pwede katong sa ilahang mismo tungod sa ilahang establishment nga naay mga vandalism dito, ilahad yung kuan sa kanang sila na mismo mag pintura adto. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.